Mayong hapon sa tanan, mayong nagkakita tanyong tanan. Wala kami sa History of Redemption Academy sa miaging semana tungod kay kami adunay United Service. Mao nga nagbalik ni, hinaot ko nga andam ka og nagatutok sa pagtuon sa pulong sa Dios. Nang hinaot ko nga ang tanan adunay hanaut. Kung wala kay hanaut, palihog adto og kuhaa didto sa tubangan o sa ibabaw dinhi ug palihog sunda uban sa hanaut. Busa karon base sa Henesis kapitulo 11 bersikulo 10 atong tun-an ang mahitungod sa genealogy gikan kang Noe ngadto kang Abraham. Kini nga genealogy sa tinuod nagpadayon hantud sa bersikulo 26 mao nga ang aktual nga teksto mao ang Genesis 11 bersikulo 10 hangtod 26. Apan mabasa ra nato ang bersikulo 10 og kini nga genealogy mao ang tinuod nga genealogy sa unang anak nga lalaki ni Noe nga si Shem. Apan akong giuluhan kini nga genealogy gikan kang Noah ngadto kang Abraham aron lang sa paghimo sa punto nga kini nga genealogy konektado sa miaging genealogy nga atong gitun-an nga anaa sa Genesis 5. Busa hinumdum ni ang Genesis 5 gikan kang Adan ngadto kang Noah ug karon kini nga genealogy nagkonektar ni anang genealogy gikan ni Noe ngadto sa iyang anak nga si Shem ug dayon si Shem hangtod kang Abraham. Busa kini nga talaan sa kagikan importante kaayo kanato tungod kay isip nga Kristohanon kita tanan nakaila og nagtuon nga kita mga espirituhanong kaliwat ni Abraham, di ba? Amen. Mao nga gikan niini nga talaan sa kagikan natapos ni Abraham busa sa espirituhanon kini ni direkta nga nagkonektado kanato kinsa si Abraham. Mao nga ang amahan sa atong pagtuo. Ug ingon nga ang Dios nagtawag kang Abraham sa ngalan ug nagpagula kaniya ang Dios nagtawag sa matag usa kanato pinaagi sa ngalan nga husto. Mao kana ang giingon sa Isaiah kapitulo 43 bersikulo 1. Siya nag-ingon, itawag ko ikaw sa imong ngalan busa ayaw paghuna-huna nga naa ka dinhi sa aksidente o sa pagpili bisan pa o tungod kay adunay nagpugos kanimo nga ania ka dinhi. Ania ka tungod kay gitawag ka sa Dios sa imong ngalan. Sama sa matag usa kanato, niingon lang siya nga ikaw, Andrew Pe, didto og sa Hebrehanon kapitulo 2 bersikulo 16 kini nagsulti kanato niini. Kini nag-ingon nga ang Dios wala gyud maghatag og bisan unsa nga tabang gikan sa mga anghel apan siya naghatag og tabang sa mga kaliwat ni Abraham. Talagsaon kana, di ba? Ang Dios wala magtabang sa iyang mga anghel kundi naghatag siya og sa iyang tabang ngadto sa mga kaliwat ni Abraham. Og kana kung kinsa kita sakto nga kaliwat ni Abraham, so that means kung nanginahanglan ta og tabang, makadawat ta sa Dios og tabangan ta niya. Amen. So magsugod na tas pagtuon bahin ani nga genealogy, nagsugod ni Shem pero kung tan-awon nimo ang start nga chart nga atong gibutang dito akong gibutang si Noe ingon nga akong giingon aron kini makonektar sa miaging genealogy. Si Noe nakaanak sa iyang kamagulangang anak nga lalaki nga si Shem sa dihang siya 502 anyos og ingon sa atong nabasa karon pa lang si Shem nakaanak sa iyang anak nga lalaki nga si Arpishad 2 ka tuig human sa lunop sa dihang siya 100 ka tuig ang panuigon. Ug kana nagsugod dinhi nga genealogy mao nga kini usa ka talaan sa gikan nga nagsugod pagkahuman sa baha. Nagsugod kini 2 ka tuig human sa baha. Busa unsa ang pipila ka hinungdanong mga punto nga kinahanglan nato makatunan gikan niini nga talaan sa kagikan. Numero 1 kay adunay kalit nga pagpunhod sa kinabuhi sa tao o lifespan sa tao. Kalit nga pagpunhod. Ang blanco mao ang pagpunhod. Adunay kalit nga pagpunhod sa gitas-on sa kinabuhi sa tao niini. Busa sa Genesis 5, kadaghanan niini nga mga tao nagpuyo sa ilang mga kinabuhi 900 years, di ba? Si Noe nabuhi hangtod 950 apan unya din niini nga talaan sa kagikan human sa lunop ang kinabuhi sa tao ni us-us pag-ayo dili sama sa usa o 2 ka tuig o 10 ka tuig. Buot ipasabot kini giputol halos katunga, di ba? Busa adunay 2 ka dagkong mga dapit sa genealogy diit mahitabo kining kalit nga pagkunhog sa gitas-on sa kinabuhi. Ang usa mao ang sunod si Shem
Og ang ikaduhang higayon mao ang sunod kang Eber. Busa si Sem nabuhi hangtod 600 apan ang iyang anak nga si Arpishat nabuhi hangtod 438. Halos katunga ang naputol, di ba? Busa nganong nahitabo kini? Aw ang unang nga pagkunhod ingon sa akong gingon pagkahuman ni Shem og ang tubag didto klaro kayo tungod ni sa baha. Ang baha nagbag-o sa tanan, di ba? Sa pag-abot sa lunop adunay tinuig o tinuod nga katalagman og mapintas nga mga pagbag-o nga nahitabo sa yuta. Busa kung imong tan-awon ang Salmo 104 bersikulo 6 hangtod sa 8, dili nag-ingon gitabunan mo kini sa kahiladman ingon sa usa ka sapot. Ang mga tubig nagbarog ibabaw sa kabukiran. Sa imong pagbadlong sila mga lagyo. Sa tingog sa imong dalugdog sila midali. Ang kabukiran mingkayab ang mga walog na nga hulog ngadto sa dapit nga imong gitukod alang kanila. Kita ninyo sa dihang nahitabo ang baha ayaw hunaa nga ang baha kay daghan lang nga mga ulan-ulan tungod kay kung imong tan-awon sa Genesis kapitulo 7 bersikulo 11 kini nag-ingon nga ang mga tubig gikan sa ibabaw sa tanang nahulog apan usab ang mga tubig gikan sa kahiladman mitubo gikan sa yuta. Kamo nasayod nga adunay tubig sa ilalom sa yuta, di ba? Sa yuta aron makuha ang tubig gikan sa yuta, dili ba kini kinahanglan nga presko? Ug mahitabo lamang kini kung adunay linog. Ang yuta mubuka og ang mga tubig gikan sa iladman musaka. Mao nga kini usa ka mapintas nga pagbag-o. Usa kadto ka katalagman nga nausab gikan sa nahitabo sa panahon sa baha. Mao nga kini nga bersikulo nag-ingon nga ang mga bukid mikunhod, mao nga ang tag-as nga mga bukid nahimong patag ug ang mga walog mitubo. Busa ang lawom nga mga kanyon ug mga walog mitungas giyud og nahimong mga bukid. Busa ang mga butang bug-os nga nabalitad. Og kini nahitabo sa tibuok kalibutan. Panangitan sa 2011 kung moadto ka sa website sa NASA ug pangitaon ang tsunami sa 2011 sa Tokyo, Japan, adunay usa ka dako nga linog husto sa website sa NASA giingon nga tungod sa linog sa Tokyo ang axis sa Earth shifted apan gamay ra kaayo nga dili nato kini mabati nga klaro apan sila makahimo sa pagsukod niini. Mao nga huna-huna akong adunay usa ka tibuok kalibutan nga baha ug linog nga ingon ni ana. Kana usa ka dako nga pagbag-o dili ba? Usa ka talagman nga makapabag-o. Mao nga ang kalibutan usa ka sa wala pang lunop, usa ka kalibutan nga nindot kaayo nga puy-an. Ang yuta maayo kaayo alang sa kinabuhi sa mga tao. Mao nga dugay silang mabuhi. Apan pagkahuman sa baha, nausab ang tanan sumala sa Henesis 8:22. Nagsugod ang grabing kainit o katugnaw pagkahuman sa baha, mao nga adunay grabe nga pagbag-o sa panahon nga mga pagbag-o sa topografiya nga nahibal-an nimo ang ozone sama sa paghisgot bahin sa mga layer sa uson nga naguba. Ang mga butang nga sama niini nagsugod sa tanan nga mga panghitabo kaniadto. Busa tungod sa baha ang kinabuhi sa tawo mius-us pag-ayo. Apan nganong nahitabo ang baha? Unsa ang baha? Ang baha mao ang paghukom sa sala, di ba? Sama sa gingon sa Genesis 6:5, diha sa imong sheet kini nag-ingon nga nakita sa Ginoo ang pagkadautan sa tawo dako sa yuta. Kana nga ekspresyon nagpasabot nga gipuno niini ang yuta hangtod sa ngilit, hangtod gyud sa ngilit, hapit na mag-awas. Ingon ni ana ang kadaghan sa sala nga mipuno sa yuta. Busa unsa ang baha? Ang baha mao'y usa ka paghukom sa sala. Busa ang sala mao ang nag-unang hinungdan sa pagkunhod sa kinabuhi sa tawo. So kanang blanco naay sala. Ang sala mao ang pangunang hinungdan. Busa ang Biblia tin-aw nga nagsulti kanato nga kun makasala kita, dili kita makadawat sa panalangin sa taas. Busa pananglitan sa Genesis 6:3, mao kini ang gisulti sa Dios sa wala pa ang lunop. Unya miingon ang Ginoo, ang akong espiritu dili makiglali sa tao hangtod sa sangturan, kay siya unod man. Bisan pa niana ang iyang mga adlaw mahimong 120 ka tuig. Busa ang gipasabot niini nga bersikulo mao kini. Tungod kay ang mga tawo nakasala pag-ayo, ang espiritu sa Dios mobiya kanila. Mao nga iyang giingon
nga kay siya unod man ang iyang espiritu patay na karon, busa ang espiritu sa Dios mubiya sa mga tawo. Og siya miingon apan ang iyang mga adlaw mahimong 120 ka tuig. Ang giingon niini nga bersikulo mao nga karon hinay-hinay nga pakunhuran sa Dios ang gitas-on sa kinabuhis tawo hangtod sa usa ka punto diin kini moabot sa 120. Busa ang Dios nakabutang sa usa ka takop sa gitas-on sa kinabuhis tawo sa 120. Busa mabuhi sa dili ka mabuhi ibabaw ni ana. Mao nga hinahinay niya kini nga gibuhat apan pagkahuman sa kini nga genealogy aduna kami duha ka mga dramatikong paggunhod nga mahitabo. Mao nga kini nagpadayon og pag-ubos hangtod sa katapusan namatay si Moises sa 120, di ba? Si Jose namatay sa edad nga 110 ug si Joshua namatay sa edad nga 110, di ba? Ug nagpadayon kini hangtod sa namatay si David sa edad nga 70 nga hapit kung asa kita karon mga 70 hangtod sa 80. Karon mas taas pa ang atong kinabuhi hangtod sa 90 o sa gatos kay nahulog ang mga tawo sa pagpakasala. So mauto ang nahitabo, ang baha ang nakapahinabo niining talagsaong pagkunod sa makausa ay kaduhang higayon gikan sa pilig ug sa unahan. Ang amahan ni Peleg mao si Eber, nabuhi siya 464 ka tuig apan ang iyang anak nga si Peleg nabuhi og 239 lamang ka tuig. Sa usa ka kaliwatan miubos kini og kapin 200 ka tuig. Og gikan kang Peleg dili kay sayo nga namatay si Peleg unya human niadto misaka kinig balik ngadto sa 400 ka tuig og mint down to the 200s consistently. Busa nganong nahitabo kini? Unsay nahitabo sa mga adlaw ni Peleg? Busa kung imong tan-awon ang talaan sa gikan og imong kwintahon ang mga tuig, imong makaplagan nga niini ang mga talaan nga kagikan si Peleg mao ang unang tawo nga namatay. Busa atong sulayan ang pagkalkulo niini nga genealogy. Atong ibutang si Noe dinhi ug dayon si Shem. Busa si Shem nakaanak sa iyang panganay duha ka tuig human sa lunok. Kini dili ang iyang unang anak nga lalaki apan siya adunay Arpishad duha ka tuig human sa baha. Busa atong sugdan kini ang kalkulasyon sa baha. Ang tanan mahitabo human sa baha dinhi. Busa magsugod kita sa baha. Duha ka tuig human sa baha na tawo si Arpishad. 35 anyos na siya sa dihang nakaanak siya sa iyang anak nga si Shelah. Si Sheila, 30 anyos sa dihang iyang gipanganak si Eber. Si Eber, 34 anyos sa dihang natawo si Peleg. Si Peleg, 30 anyos sa dihang naa siya'y Ru. Si Ru, 32 anyos sa dihang naay Sarug. Si Sarug, 30 anyos sa dihang iyang gipanganak si Nahor. Si Nahor, 29 sa dihang nanganak ni Tera. O si Tera, 70 sa dihang nanganak ni Abraham. Busa kini mao ang mga katuigan sa diha nga sila nakabaton sa ilang mga anak nga lalaki. Mao nga pinaagi nini imong mahibal-an kung kanus-a sila na tawo. Busa kanus-a na tawo si Peleg. Idugang lang nimo ang 2 plus 35, 30 og 34 unsa imong makuha? Si Peleg nabuhi og 101 human sa baha. Hangtod sa 239 ka tuig ang edad, di ba? Busa gidugang nimo ang 239 ini ug unsa ang imong makuha? Si Peleg namatay 340 ka tuig human sa lunok. Ug kung imong kwintahon kining tanan nga mga tawo sama niini, si Peleg ang unang tawo nga namatay. Siya namatay bisan sa wala pa si Noe. Kung tan-aw nimo ang imong mga sheet, sa akong nauna mahimo nako kini dinhi naa ang Genesis 9:28 nag-ingon si Noe nabuhi og 350 ka tuig human sa lunok. Busa ang lunok nahitabo sa dihang si Noe nag-edad og 600 og siya nabuhi pa og 350 ka tuig human sa lunok, di ba? Buot ipasabot namatay si Peleg 340 ka tuig human sa lunok. Kana nagpasabot nga siya namatay 10 ka tuig sa wala pa si Noe. O kunya, kining tawhana nga si Nohor, maoy ikaduhang tawo nga namatay, okay?
Kung imong idugang kining tanan, siya na tawo 193 ka tuig human sa lunop, og siya nabuhi og 148 ka tuig busa. Kung imong idugang ang 193 og 148, unsa imong makuha? Makuha nimo ang 341. Busa siya namatay 341 ka tuig human sa lunop. Busa tan-awa kini si Peleg namatay 340 ka tuig human sa lunop, sa pagkasunod nga tuig si Nahor namatay. Adunay usa ka hinungdan nganong nahitabo kining mga butanga, nahitabo ingon niini. Ang Dios may magbuot kanus kita mamatay. Ug nganong giuna man sa Dios si Peleg ug ikaduha si Nahor, naagi rason. Diin samtang kitang tanan nga mga katigulangan nagpadayon sa pagkinabuhi sa mga tuig human sila mamatay. Busa unsay ipasabot niini? Ang hitabo kang Peleg nga namatay siya ang numero 1 tao nga namatay dinhi niining genealogy. Busa sa mga blanco dito, si Peleg namatay 340 ang unang blanco, o si Noe namatay 350 ka tuig human sa lunop. Busa nganong adunay ingon nga pagkunhod sa lifespan sugod sa Peleg, ang ngalan nga Peleg nagpasabot nga pagkabahin, okay? Division moadto sa blanco o panagbulag o split. Busa atong gitun-an ang mga ngalan nga ug ang mga genealogy tanan makahuluganon kaayo, di ba? Busa ang ngalan nga nagkahulugan sa Peleg importante usab kaayo. Unsa ang nahitabo sa panahon nga mga adlaw ni Peleg? Kung imong tan-awon sa Genesis kapitulo 10 bersikulo 25, kini nag-ingon nga ang duha ka anak nga mga lalaki na tawo kang Eber, ang ngalan sa usa mao si Peleg, kay sa iyang mga adlaw nabahin ang yuta. Og ang ngalan sa iyang igsuon mao si Joktan. Tan-awa, ang ngalan ni Peleg nagkahulugan og pagkabahin, di ba? Usa ka pasumbingay sa panghitabo sa Tore sa Babel. Mao nga ang blanco mao ang Tore sa Babel. Ang kalibutan nabahin tungod sa Tower of Babel nganuman. Sa Genesis 11:8 ug 9, og ang Ginoo nagpatibulaag kanila didto ibabaw sa naong sa yuta, o sila mihunong sa pagtukod sa syudad. Busa ang ngalan niini gitawag og Babel tungod kay didto gilibog sa Ginoo ang pinulungan sa tibuok yuta, og gikan dito gipatibulaag sila sa Ginoo sa tibuok naong sa yuta. Gipatibulaag sila sa Ginoo, di ba? Ang Ginoo nagpatibulaag ug ang Ginoo naglibog, mao ni ang resulta sa Tore sa Babel, di ba? Ang Tore sa Babel mao kining mga tawhana nga nagtukod niini nga Tore nga moabot sa langit, ug unsa ang ilang katuyuan? Ang ilang panguna nga katuyuan mao ang pagluwas sa ilang kaugalingon kun dunay laing mga baha, og pinaagi sa pagbuhat niini gusto nila nga mabantog ang ilang ngalan, gusto nila nga mahimong bantugan. Busa kini mao'y direktang hagit batok sa Dios. Sa panguna kung unsa ang gipasabot sa Tore sa Babel, mao giingon nila kini nga baha dili makaturunganon, dili kini patas. Ang Dios grabe kaayo, dili ako makatuo nga gibuhat niya kini kanamo. Busa dili na kita mutuo kaniya, dili na kita makiguban kaniya. Luwason nato ang atong kagalingon. Mao kana kung unsa ang Tore sa Babel, ug busa naghiusa sila sama nini. Gitukod nila kini nga Tore kinsa nga nagsupak o sa pagsupak sa Dios, busa unsa ang gibuhat sa Dios nga iyang gitan-aw gikan sa langit. Miingon siya, okay? Libogon ko ang ilang pinulungan aron dili nila kini mahimo. Busa niabot siya o gilibog niya ang ilang mga pinulungan aron dili sila magkakomunikar. Busa nahunong ang pagtukod sa Tore ug karon nagkatibulaag sila tungod kay naglibog ang ilang mga pinulungan. Og mao kana ang gipasabot sa pagkabahin sa yuta sa mga adlaw ni Peleg. Sama sa mga adlaw ni Peleg kini nahitabo mao nga ang mga tawo nagsugod sa pagkatibulaag ug pagkabahin-bahin sumala sa mga pinulungan. Og mao nga sa dihang giingon nga ang yuta nabahin sa panahon ni Peleg, si Peleg mao'y usa sa mga nagunang tawo nga miapil sa pagtukod sa Tore sa Babel. Busa si Peleg miapil sa makasasalang buhat. Busa sa una ang yuta nabahin, pinaagi sa mga pinulungan, di ba? Mauna ang blanco didto, ang yuta nabahin sa mga pinulungan tungod kay ang Dios naglibog sa mga pinulungan, di ba? Kung dili mo makakomunicate sa usag-usa, lagmit dili mo magpuyo sa usag-usa, di ba? Gani ang mga tawo nga mahambal sing pahiro
nga mga language o lingwahe nagkalat sa ila kaugalingon nga mga dalanon. Apan dili lang sa pinulungan kundi nabahid usab tungod sa pagtuo og atong tan-awon karon kung giunsa kini nahitabo. Adunay gamayng mga grupo sa mga tawo nga nagbulag sa ilang kaugalingon tungod sa pagtuo. Kay dili man sila gusto mo apil ni ining building sa Torre sa Babel, di ba? Busa dili lamang pinagis pinulungan kundi dihay pagkabahin-bahin tungod sa pagtuo. Busa bisan si Jesus miingon nga kini mahitabo sa Lucas kapitulo 12 bersikulo 51 hangtod 53 kini nag-ingon, nagdahom ba kamo nga mianhi ako aron paghatag og kalinaw sa yuta? Ako moingon kaninyo nga dili kundi pagkabahin-bahin. Kini si Jesus ang nagsulti. Siya miingon, sila mabahin amahan batok sa anak ug ang anak batok sa amahan. Nganuman, tungod sa pagtuo kang Hesus, ang uban motuo kang Hesus, ang uban dili ug kana magbahin kanila. Si Jesus nag-ingon nga kini mahitabo, kini dili malikayan. Busa sa unsang paagi kini nahitabo sa mga adlaw ni Peleg. Sa dihang atong tan-awon ang arkeolohiya, atong makita nga ang amahan ni Peleg ug ang iyang mga tigulangan mao'y matinumanon kaayong mga tao. Mao nga gusto nilang huptan ang ilang pagtuo. Busa unsa ang ilang gibuhat ug ang mga katigulangan sa pagtuo ang tanan mibalhin. Sila milalin gikan sa mga dapit din sila nagtukod sa Torre sa Babel. Mao tingali si Noe, si Shem, si Eber, tanan kining matinud-anong mga tigulangan nagkahiusa sa pagpangita og dapit din sila makapraktis sa ilang pagtuo nga dili malutos. Busa giunsa nato kini pagkahibalo tungod kay nakaplagan sa mga arkeologyo o arkeolohiya ang libo-libong papan nga kulon sa modernong adlaw nga Aleppo sa Syria. Kanunay namong makita ang Syria sa mga balita karon mga adlaw. Ang Aleppo may usa ka syudad sa Syria ug sa palibot sa Aleppo ilang nakaplagan kining mga papan nga kulon nga nagpadayag og impormasyon bahin sa gingharian nga gitawag Ebla. Og ilang nakaplagan niini nga mga papan nga kini ang gingharian gitukod sa usa ka tawo nga nganlag Eber, kana ang amahan ni Peleg, di ba? Busa si Eber mibiya sa iyang balay tungod kay kini nga mga tawo naghagit sa Dios og sila naghagit sa Dios og sila naglutos sa mga tawo nga wala moapil sa ilang bulaton, mao nga sila mibiya aron sila makapabilin sa ilang pagtuo og sila mitabok sa suba sa Euphrates og miadto niini sa dapit dool sa Aleppo og dagtukod sa ilang kaugalingong harian diin sila makatuo sa Dios nga gawas nun. Kadto mao ang gingharian sa Ebla. Ug ang nakapainteres nga ang ngalan nga Eber sa Hebrehanon nagpasabot nga usa ka milabang mao ang blanco, adunay usa ka mitabok mao nga sama nga kahulugan sa iyang ngalan, siya mibiya sa iyang balay mitabok sa suba sa Euphrates ug miadto sa usa ka dapit diin siya makabuhat sa iyang pagtuo nga gawas nun. Ug ang iyang anak nga si Peleg sama sa kagulangan sa iyang ngalan pagkabahin sa panahon sa iyang mga adlaw nga ang yuta nabahin tungod kay ilang gihagit ang Dios. Ilang gihagit ang Dios pinaagi sa Torre sa Babel. Busa ang mga ngalan sa Biblia hinungdanon kaayo. Og si Eber mitabok sa suba sa Euphrates aron pagpangita niini nga nakita niining mga bag-ong gingharian, di ba? Og si Noe og si Sem didto kauban nila. Og kini nga mga tao ingon sa imong nakita sa talaan sa kagikan silang tanan nagkinabuhi nga taas. Ilang nadawat ang panalangin sa taas kinabuhi nganuman tungod kay ilang gilalin ang ilang kaugalingon gikan sa sala. Busa ang uso sa pagkunhod sa gitas-on sa kinabuhi direktang nalangkit sa uso sa pagkunhod sa moralidad sa pagtuo. Ang ikaduhang punto mao nga si Noe o si Abraham nagkinabuhi nga nagkadungan sulod sa 58 ka tuig. Si Noe o Abraham nagkinabuhi nga magkadungan sulod sa 58 ka tuig. Nahanduraw ba nimo kana si Noe o si Abraham nabulag o gibulag sa 10 ka henerasyon apan tungod kay dugay nang nabuhi si Noe. Nakita niya ang mga adlaw ni Abraham, busa mao kini ang gidugayon sa pagkinabuhi ni Noe sa Genesis 9:28 and 29. Kini nga nag-ingon nga si Noe nabuhi 350 ka tuig human sa lunok. Busa ang tanan nga mga adlaw ni Noe 950 ka tuig og namatay siya.
Busa atong sulayan nga buhaton kini nga kalkulasyon sa makausap pa. Kinahanglan nato hibaluan kung sa unsa na tawo si Abraham. Idi bala busa mahitabo ang lunop duha ka tuig human sa lunop si arpisyad na tao. Og sa 35 na siya na tao si Sela, og sa 30 na siya na tao si Eber, og sa dihang 34 anyos na siya si Peleg, og sa dihang 30 anyos na siya si Ru, sa dihang 32 anyos na siya si Sarug, og sa dihang 30 anyos na si Nahor, og sa dihang siya 29 anyos na ang amahan ni Abraham nga si Tera, og si Tera nanganak ang Abraham sa dihang siya 70 anyos na. Busa sa dihang imong idugang kining tanan sugod sa duha hangtod sa 70 dinhi makakuha ka og 292. Busa nagpasabot ka na nga si Abraham na tawo sa mga tuig human sa baha. Apan hangtod kanus nabuhi si Noe 350 ka tuig human sa baha, di ba? Mao nga kung imong ibawas makakuha ka og 58. Buot ipasabot nag-ipon sila og 58 ka tuig si Noe og si Abraham. Mao nga kini ang yawi dinhi nganong gitugutan sa Dios si Noe nga mabuhi og dugay. Ang rason kay gusto sa Dios nga ipasa ni Noe ang iyang pagtuo hangtod kang Abraham. Tungod kay ang problema dinhi mao nga human ni Eber sugod kang Peleg kining mga tawhana na wad-an sa ilang pagtuo. Busa kon magpabilin lang si Abraham dinhi mawad-an ang usab siya pagtuo. Busa una ang Dios naghimo og tagana pinaagi sa pagpanglihok niining matinumanong mga tigulangan. Og unya ang Dios nagtawag kang Abraham gikan sa iyang yutang na tawhan ug gibalhin siya ngadto sa Haran usab aron dito makikita siya kang Noe ug kang Shem ug kang Eber. Busa sa Josue kapitulo 24 bersikulo 2 kini nag-ingon si Josue miingon sa tanang katawhan mao kini ang giingon ni Jehova ang Dios sa Israel sukad pas karaang mga panahon ang inyong mga katamahan na nagpuyo unahan sa sumba nga mao si Tera ang amahan ni Abraham ug ang amahan ni Nahor ug nag-alagad sila sa ubang Dios. Nakikita ka na? Ang amahan ni Abraham nga si Tera ug ang tanan niya mga tigulangan hangtod sa hangtod kang Peleg ang tanan nag-alagad og laing Dios. Ang apan ang problema mao sa dihang na tawo si Abraham, si Eber ug ang matinumanong mga tigulangan mibiya na. Wala sila didto. Busa si Peleg ang dako mao ang amoong dapit. Siya ang labing tigulang nga lalaki. Ug ang tanan nga mga tawo nga labaw kang Abraham, mga nagsimbag mga Dios-Dios. Busa si Abraham walay nakatunan gikan kanila. Mao nga gitawag siya sa Dios o giingnan nga mobalhin. Karon kun imong tan-awon ang Genesis 11:31 kini nag-ingon, gikuha ni Tera si Abraham nga iyang anak og si Lot nga anak ni Haran nga iyang apo og si Sarai nga iyang umagad nga babae nga asawa ni Abraham og sila nanggula gikan sa Ur sa mga Kaldianhon aron pagsulod ang yuta sa Kanaan og miadto sila hangtod sa Haran og mipuyo didto. Busa kung imong tan-awon kini nga tudling si Tera ang hilisgutanan. Si Tera ang nanglakaw og murag siya ang nagdala kang Abraham. Pero nasayod ta nga ang Dios ang nagpakikita kang Abraham dili si Tera, di ba? Busa ngano nga kini nga mga bersikulo natala sa ingon niini, kini tungod kay sa karon nga panahon, kini usa ka patriarkal nga katilingban, dili ka makabiya sa imong katigulangon o kaugalingon nga ingon ni ana, kinahanglan nimo ang pagtugot sa imong amahan. Kinahanglan ka nga mobiya uban kaniya. Karong panahon na naglain mig puyo, pero kaniadto dili ingon ni ana. Apan sa atong nabasa kaniadto, si Tera ni uyon niini. Og nagtuo ko nga ang hinungdan tingali tungod sa among paghisgot sa sinugdan. Giunsa pagkamatay ni Peleg sa kalit kaayo sa sayo nga edad alang sa mga sumbanan kaniadto. Og dayon namatay ang amahan ni Tera nga si Nahor pagkahuman sa sunod nga tuig. Busa si Peleg namatay 340 ka tuig human sa lunop. Namatay si Nahor 341 ka tuig human sa baha, di ba? Busa nahitabo kini sa panahon nga si Abraham mga 48 ngadto sa 49 ka anyos. So imagine, wa ta kabalo kung mao ba gyud ni ang nahitabo.
Pero imagine, ingon ani man jud to, imagine nga namatay si Peleg, siya ang big boss sa maong lugar o pinakatigulang nga lalaki nga kalit lang namatay, nga wala sa oras. Unya ang amahan ni Tera, namatay si Nahor sa sunod nga tuig, sa kalit lang, bata pa kaayo. Siya, 148 siya namatay ang kamanghuran. Og dayon miingon si Abraham, nagpakita kanako ang Dios og giignan niya kami nga mobiya. Sa imong unahuna, patay ugba ang kasing-kasing ni Tera may tungod niini? Kay basin naghuna-huna siya. Basin ako na ang sunod nga mamatay, kung dili ko maminaw sa Dios. So mauni ang nahitabo. Busa ang Dios nagpakita kang Abraham, misulti kaniya sa pagbiya. Si Tera napuno sa kahadlok sa Dios tungod sa nahitabo sa iyang mga katigulangan. Busa sila mibiya didto ug miadto sa Haran nga duol sa Alipo, ang gingharian sa Ebla. Busa kun mao kana ang kahimtang nan kon si Abraham mibiya niining panahona, si Nui namatay sa dihang 58 anyos. Buot ipasabot nga aduna unta siya'y mga siyam ngadto sa napulo ka tuig nga kauban ni Nui aron makakak-on sa tanan nga gikinahanglan itudlo ni Nui kaniya. Mao nga wala ta kasiguro kung nakita ba sila o wala. Apan lagbit nga naimpluwensyahan si Abraham sa pagtuo ni Noah. Unsa sa imong unahuna ang gibuhat ni Noah human sa lunok? Nabuhi siya sulod sa 350 ka tuig, sa wala pa ang baha, iyang gigugol ang iyang tibok kinabuhi sa pagtukod sa arka, di ba? Apan human sa baha, unsay iyang gibuhat? Ang Biblia nagsulti kanato nga si Noe maoy usa ka magwawali. Sa ikaduhang Pedro chapter 2 verse 5, kini nag-ingon og wala magpagawa sa karaan nga kalibutan apan gitipigan si Noe usa ka magwawali sa pagkamatarong. Uban sa pito pa sa diha nga iyang gipanulunupan ang kalibutan sa mga dili Dios nun, aron walay usa nga magwawali sa pagkamatarong bisan sa wala pa ang lunop. Mao nga nagpasabot nga pagkahuman sa baha, mao na lang ang iyang gihimo, mao ang pagsangyaw sa pulong sa Dios. Daghan siyag mga butang nga itudlo sa sunod nga henerasyon nga husto. Mao nga si Abraham nakadungog ni Noe nga magwali. Og si Abraham sigurado nga nakakaton gikan kang Noe direkta uban ni Sem og ni Eber og kining tanan nga ubang Dios nun nga mga katigulangan. Mao nga gitugot sa Dios si Noe nga mabuhi sa taas, aron siya makatudlo sa sunod nga henerasyon. Busa sa konklusyon, unsa ang labing importante nga aspeto niini nga genealogy nga kinahanglan natong makatunan nga sa ato pa usa ka pulong panagbulag. Okay, panagbulag. Og kana ang nahimong blanco usab dito, ang kinabuhi ni Abraham mao ang larawan sa maong mga panagbulag. Tungod kay ang sala miabot na niini nga genealogy karon kung unsa ang Dios ang gihangyo sa iyang matinud-anon nga mga anak, mao nga sila mahimula gikan sa yano nga kalibutan, mao nga ang Dios nga nagtawag o gitawag kang Abraham nagpuyo dinhi sa kinaiya o kaniya kini lagmit diin sa Tore sa Babel, gitukod ni Eber, og ang mga katigulangan mibiya sa unang dapit dinhi diin sa Abla. Ug unya misunod si Abraham og miadto sa Haran nga ania dinhi. Ug mao nga kana mao ang yawi nga punto, mao ang panagbulag. Busa sa atong nakatunan sugod yun sa Genesis kapitulo 5, atong nakatunan nga si Adan naghinulsol og mipasa sa pagtuo kang Lamek, di ba? O si Lamek mipasa sa hugot nga pagtuo ngadto kang Noe. Gani natun-an ni Noe kang Lamek ang tanan nga natun-an niya kay Adan. Kana nagpasabot nga si Noe nakakat-on mahitungod sa unsay nahitabo sa tanaman sa Eden. Giyon sa sila paglimbong sa bitin, giyon sa nila pagkaon ang mga kahoy nga nahibalo sa maayo og dautan. Mga butang nga sama ni ana, iyang nakatunan ang tanan ni adtong mga butanga. Og mao nga ang pagtuo ni Noah napasa ngadto siyang kamangulangan nga anak nga si Shem. Busa sa Genesis chapter 9 verse 26, kini nag-ingon, siya usab miingon, dalaygon ng Ginoo ang Dios ni Sem og nga si Kanaan mahimong iyang alagad.
Tanawa, gitawag ang Dios nga Dios ni Sem nga muadto kang Eber. Ang lalaki nga mitabok sa suba aron magtukod og bag-ong gingharian, di ba? Ug kana nga Genesis chapter 10 verse 21, usab ngadto kang Sem ang amahan sa tanang mga anak ni Eber ug ang magulang nga igsoon nga lalaki ni Japet na nga tawo. Mao kini ang giingon usab niini kang Sem, ang amahan sa tanang mga anak ni Eber. Aw anak ni Sem si Arphaxad, anak ni Arphaxad si Shela, anak ni Shela si Eber, di ba? Gilaktawan sa Biblia ang duha ka henerasyon og diretso sa Eber. Busa kini usa ka timailhan nga giingon nga ang pagtuo ni Sem gipasa ngadto kang Eber o gikan kang Eber gipasa na karon ngadto kang Abraham. Busa sa Mateo 22 bersikulo 32, si Jesus nag-ingon nga ako ang Dios ni Abraham, di ba? Sama sa giingon sa Dios nga ako ang Dios ni Sem, karon ang Dios nag-ingon nga ako ang Dios ni Abraham ug ang Dios ni Isaac ug ang Dios ni Jacob. Dili siya ang Dios sa mga patay kundi sa mga buhi, di ba? Busa karon atong makita ang sulo nga gipasa ngadto kang Abraham ug sa katapusan sa Exodo kapitulo 5 bersikulo 3 kini nag-ingon ang Dios sa mga Hebrehanon nakigkita kanamo kini si Moises nga nakigsulti kang Paraon, di ba? Ug sa nangutana si Faraon, kinsa ba kining Dios nga imong ginasulti? Siya miingon ang Dios sa mga Hebrehanon nga nakigkita kanamo. Gigamit niya kini nga pulong nga Hebrehanon. Kinsa ang unang Hebrehanon? Si Abraham. Kadto sa Genesis 14:13 kini nag-ingon unya miabot ang usa ka kagyo nga misulti kang Abraham nga Hebrehanon. Kini ang unang higayod nga kining pulong nga gigamit sa Biblia, Abraham nga Hebrehanon. Ug kini nga pulong nga Hebrehanon nga nakapainteres adunay parehas nga lintunganay nga ngalan nga Eber. Gikan sila sa samang gamot. Busa unsa ang gipasabot nga pulong Hebrehanon? Kini nagpasabot sa usa ka mitabok sama sa kahulugan nga ngalan nga Eber. Busa karon ang gitawag sa Dios nga mga Hebrehanon. Kinsa ang mga Hebrehanon? Ang mga tawo nga mitabok aron sa pagbulag sa ilang kaugalingon gikan sa mga sala niining kalibutan. Mao kana ang gibuhat ni Abraham. Mao kana ang gibuhat ni Eber. Busa mao kana ang gusto sa Dios nga atong buhaton karon. Busa kon kita mga espirituhanon nga mga kaliwat ni Abraham, nan kita mga espirituhanon nga mga Hebrehanon. Kinahanglan natong ilain ang atong kaugalingon gikan sa kalibutan nga atong gipuy-an karon. Mao to nagtigom ni sa simbahan, kini ang katuyuan sa pagsimba. Kini mao ang usa ka dapit nga gilain sa Dios gikan sa kalibutan aron sa pagsiguro kanato nga kini mao ang dapit diin ang mga anak sa Dios kinahanglan nga ingon sa tinuod nga espirituhanon nga mga Hebrehanon. O kana mao ang mga tawo nga makadawat sa transmission sa pagtuo og pinaagi kanato kini ipasa ngadto sa mga sunod nga henerasyon. Mao kana ang gitudlo kanato sa mga genealogy sa Biblia nga kini nga linya nagpadayon sa pagsugod gikan kang Adan human siya maghinulsol hapit kini maputol apan ang Dios kinahanglan nga manggilabot ug ang Dios nang gilabot sa daghang mga higayon apan nagpadayon siya sa pagbuhat niya na hangtod sa pag-abot ni Hesus ug karon hangtod sa hangtod karon. Busa kini direktang may kalabutan sa atong kinabuhi karon. Mao kini ang nahitabo sa kabahin kita niini nga sumpay nga kinahanglan natong ipadayon kini nga kaliwatan hangtod sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo. Busa ako naglaom ug nagampo nga isip tinud nga mga anak ni Abraham nga una atong ilain ang atong mga kaugalingon, ibulag ang atong kaugalingon gikan niini nga mga kalibutan o ikaduha nga magpadayon nga matinud-anon sa pagpasa niini nga pulong og niini nga pagtuo ngadto sa sunod nga henerasyon. Amen. Magampo kita. Langit ng Amahan, salamat kayo sa imong grasya. Karon atong nakatunan nga sa genealogy sa Genesis 11, ang importante nga elemento mao ang panagbulag.
nga ang Dios gusto nga ibulag si Abraham gikan sa iyang mga makasasala nga mga katigulangan aron ang matinud-anon nga kagikanan magpadayon pinaagi kang Abraham ug pinaagi sa iyang mga kaliwat. Busa karon nagpasalamat kami kanimo sa pagtawag kanamo nga mga mahimong espirituhanong mga kaliwat ni Abraham. Hinaot nga mahimulag usab kami sa mga sala nga naglibot kanamo. Amahan nga Dios, bisan tuod kami nagpuyo sulod sa makasalang kalibutan, ako nagampo nga imong silyohan ang among mga kasing-kasing ug bantayan ang among mga kasing-kasing aron kami bug-os nga mahimulag ug malain sa makonsagarahan sa among kinabuhi aron kami makapadayon niini. Tinuod nga mga kaliwat hangtod sa adlaw sa pagbalik sa atong Ginoong Hesus. Daghang salamat sa imong pagtawag kanamo o sa paghatag kanamo sa grasya o sa pagpagamit sa matag usa kanamo alang sa imong maayong katuyoan ug niining panahon among gihatag kini nga mga halad kanimo tungod kay kami mapasalamaton kaayo. Bisan og kini dili dako ang among gihatag sa tibuok namo nga kasing-kasing, among gihatag uban sa among hugot nga pagtuo ug ako nagampo nga ikaw malipay niini nga halad ug ibuokbo ang imong mga panalangin sa matag usa ug matag kamot nga mohatag aron kita makabaton og dugang pa nga mga butang nga mahimo. Mapasalamaton kay sa among kinabuhi nagpasalamat kami kaayo kanimo ug nagampo kami sa tanang butang nga mahimong mapasalamaton kay sa among kinabuhi nagpasalamat kami kaayo kanimo o kining tanan among giampo sa ngalan ni Kristo. Amen. Atong ihatag ang himaya sa Dios uban sa atong mga pagdayeg.